Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Isulti, unsa man na? Basta, importante siya. Bahay ni Rian sa HR. Ha? Bahin ni Rian? Kay ngano mo dahil, Jake? Ngano? Kuan si Franz. Karoon lang siya pagawa sa to. May istorya niya ko rin mo. Ay, kinigid smart. Unsa kayang isulti? Bahin ko no ni Rian. Mabalaka mo nang hinunta. Basin, bahin sa akong pagpanagbaho din eh. Hapit na ba mo balik ang klase nila ni Dodot ug Miles? Saan na lang kung si Bako? Pero nagtarong ko sa akong trabaho din eh. Wa ko'y nahinumduman nga may nahimo kong sayop o naka-offend ni bisan kinsa din eh. Kaya nag-amping yung kong maayo. Alas 5 na. Manguli na ta. Katong overtime, mulagbo ko no. Overtime ta, Jake. Ug bara ko mo overtime, Mark. May lakaw Mr. Franz. Mamayot mo. Hanggaw ginumar kay. Salti na ko tinuod ko. Paggawas ang natural ba? Ladlad na lang. Brad, hanggaw din mo. Jake, Oh, log-out na sa biometrics. usod. Sir Franz, mag-date ko no mo si Jake. Yabag yung kamar kay. Anak mo? Ikaw yun, Mark. Kumbinsa na bitaw eh, sir. Mga abang mi, ay. Tuduan ako ni Mr. Franz. Ay, pastilan ni mo, Jake. Diskarte na na, sir. Ay, kumpiyansa ng Jake. Ay, atik-atik naman na iya. Dili na naman na ganahan ng babae. Lalaki na po'y tirada, anak. Na, mabiktima jud ka. Abi ko beer o hard ang imong gi-order sa Franz. So, drinks mo ko na gi-order mo. Matay. Jipetisol na ina. Wa ko maanad na ng inumog beer o hard, Jake. Ang ato ipalit og beer o bino ba? Tigo mo na lang nato para sa tong pamilya. Ikaw gisir, mao di ay. Unsay mao di ay? Basta, mao di ay good. Ay, ikaw gyud, Jake. Naintriga biya ko nimo. Sa imong giingon nga may sulti ka nako bahin sa bahin ni Ma'am Rian ba? Unsa man na? Bahin na sa akong pagpanarbaho? Kulbaan ba ako? Sir Franz, wey. Kalman ko, sir. Huwag kulbay ni. Malipay pang gani inuon kayo ni. Malipay? Tarong uy. Bitaw, sir. Kadit sa. Ayaw lang kong tawag ka sirbi. Kay, kita ramang duha. Wa man ta sa trabahoan. Ni amtas gawas. Okay ra ko tawag ko ni mo Franz o baka Francing. Ayaw na pagsiro na ko. Good. Parehas ramang gud ta. Basta di lang ko kamutawag ni mong sir, Sir Franz. Sa on-anad mo ko. Baosap na gi patawag ni mo sa itong mga labaw sa tubuan. Usa pa, murag kayo nga, hindi ka tagaw sir. Nga mag-France na ko ni mo. Labaw na kung tawag kang Francing. Samot nga laing kay paminahon. Okay ramang good.
Usa may nakalain anak nga mao na nga na to. Mao sa na tawag sa taga-amo na ko. Sa di ako, sir. Lain na din eh. Huwag ta siya sa probinsya. Aliyam ta sa Cebu. Ay bisa na good. Sa di ako, sir. Kinahan mo kong mag-share mo, good. Kay, ngayo ka magayo. Ah, to na. Diskarte na po day. Bitaw, sir. Huwag yung tinuod. Muna, mutahod kami mo. Hay. Kau good? Di magkakamamati na ko. Okay lagi, sir. Ang imasab kang tahoron kay lain leader ka man mo. Sige. Mamagka. Pero, naintriga gyud ko nimo ha? Usam to imong giingon nga may isulti ka nako. Medyo nabala ka baya ko unsa na? Sa ako lagi ingon mo, Sir Franz, huwag kulba. Kay unsa lagi gyud na? Bayan na yun ni Rian, sir. Huwag labot ang trabaho ini. Ha? Sir, sayang yung kayong imong palabyo ng panahon. Magmahadyo ka. Kaya gawas ang gwapa, batanon o buutan ka sa Rian. Patay ka siya ni mo. Muor pa. Unsa? Ay, pastilan nimo, Jake. Moro din ay tuyo nimo nako. Sir Franz, minaw sa. Juan, nagkira kayo ang naguya pa ng Rian, sir. Pero gipampasti na tanan. Mga pasparehas ka nito niyang edad. Mga gwapo, may kwartahan pa gani. Sporting kayo, may wheels pa. Pero wagi siya. Unya, kung sa imo gusto. Nyari siya nako nga minyo. Unya, medyo may edad na. Ay, pastilan nimo, Jake. Ikaw na lang kay diskarte ang Rian. Panguyabi. Kamo mo iparison. Usa ko sa gipasti na sir, ay. Lahi ng type ay hana, sir. Kalagi mong style, lagi ang gusto. Lagi ang type. Hilom dia, Jake, oy. Ayun ko binuangi dia. Lagi, lagi, sir. Wata magkawangi. Kung binuang ni mo. Karet. Kuan magod sa Franz pa. Nagasulti ni si Miss Rian good. Klaro kayo nga may lihim siya pagpati ni mo. Iya lagi loom. Ikaw, gyud, Jake. Lagi sir, tuhi lang ko. Patiwas sa ko. Patiwas ako, okay? Ay, Jake, diniyos taw ning akong pagpanarbaho dinhi sa Cebu. Ayaw kong tintala palihog. Ayaw kong tudloin nga makasa. Palihog lang. Kay misalig og naglaom ang akong pamilya dito sa probinsya. Gawas nga, dili ko buot nga makaguba sa kinabuhi silang tao. Sama ni Rian. Dili sab ko buot nga maguba ang akong pamilya sa pagpakasa. Uwa gyud hinungdan nga butang. Mahal kay nako nga akong asawa. Ug mahal ko usab kaayo ang duha namo ka mga anak. kuan magod Sir Franz pa. Nagasulti ni si Miss Rian yun. Klaro kayo nga may lihim siya pagpati ni mo. Iya lagi loom. Pastilan gini si Jake. Nausik lang hinuon akong higayon mo ba niya? Francine. Francine. Francine! Pastilan. Ay, salamat kay nagdam ko lang di ay ko. Ha? Ano ka ba? Katugog lagi minimo nga gisagpit ni mas papa. Tama, nanawag ka ni Papa Prancing sa cellphone? Ha?
Wa, Miles, Dodot. Yung nanawag man kaniya. Kuan, nagdamgo lang ko. Nagdamgo ko ni Papa ninyo, Francine. Aw! Abi na ko, kuan. Kanang naunso ko, misangpit man ka sa nga ni Papa. Apin ako nanawag kaniya, ma. Wa. Laon pa ang gabi. Katog mong balik dito. Okay ra ko, huwag problema. Paninta lang ka din ni kwarto ninyo ni Papa Maoy. Mutupad ko ni magkatog. May pamal, simula ba ng dari si Mama? Dini lang ko mutiwas og katog dapat ni ma. Ikaw, kung maoy imong gusto. Nakatuog na si Miles. Apan ako. Wa na batiaw og tuka. Ug bisan giunsa ko pagpugos og tiyong ng akong mga mata. Wa na gyud ko makatuog og balik tungod sa kangilad sa akong damko. Pipila na karon kaadlaw nga wa na manawag si Francine namo dinhi. Dili ka nga may katinuoran ang hilad kong damko. May laing babae na siyang gikalingawan dito. Ginoo ko. Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!